para nimo subjectively kanang pare nga maayo muwali, unsa may imuhang basihanan niya para nimo nindot siya muwali? Buntag ato ni ilahot isiptan ato ni interbiyon ning guwapa natong minister. Adi alagi mi dire kay naghilog mi ni Lola Elpidia. Niya dia po iyang mama, mo pong gibisita sa istorya nimbahon kayo. Niya nalak koy gamay nga pangutana niya kaning subaybayan. Magiskot la ta kabahin og humiliya kay amo ang topic karon humiliya. Pangalan to nimo? Concordia Balihos. So say hi sa mga Balihos ni Alan Balihos, ni Pars Balihos, ako mga amigo sa mga Balihos family diri sa Lungsod Daan Mabini. Kay palakpak. Maayong buntag natay kaila diri buotan ato ning liminister no. Duha diker kuan siya teacher. Guwapa no. Liminister na kuan siya. Igsuon ni siya Ma'am Lalay. Iso tay pangalan nimo? Concordia, Father. Concordia apelyido. Balihos. Balihos. Nalak ko'y pangutana na imo ha. Ma'am Concordia. Now kanang una sa tanan kay ba naman ka nga pari ko. Para nimo subjectively no. Di minister mangyud ka. The same time himbahon man ka since nitong bata pa kay imong mama buutan himbahon sa kaya. Wow. Now kana bang para nimo subjectively kanang pari nga maayo muwali, unsa may imuhang basihanan niya para nimo nindot siya muwali? Bali, Father, kanang nindot siya muwali nga kanang clear bitaw kaadyo isahang pagwali sa mga katawan siya. Kana pang naapoy kanang magtulunan nga makuha na nga madala na ako sa balay ba? Ana siya tapos magamit na sa balay. Magamit sa to pa kung sumadahon ato imong gingon nga clear. Simple ra kayo. Mas kanang simple ra kayo nga simple niya. Murag klaro kayo pag-explain kay simple ra. Yes, Father. Kaduha katong gingon nga kanang dili lang bitaw ko sa teorya, ma-apply lang sa balay no. Murag naadyo sa tungod, ma-apply sa bana, mga bata niya. Sitwasyon karon ug ang katapusan imong giingon nga kana bang ang kasulbaran karon sa itong nahimutangan. Yes, Father. Okay, salamat ka. Kisa may mga idol nimo nga pare nga para nimo the best nga muwali nga dakog impact sa imong kinabuhi. Syempre, Father, ikaw nya ganahan ko nimo muwali kay clear ka sa muwali unsa ni Father Ading wala na ron siya to na sa Alicia pero wala pud sa Alicia karon kung asa na siya Trinidad na siya Trinidad na sa Trinidad ug si Kuan Father si katong si Father Gerson ganahan po ko nato nila sa FB nga mga kuan kaysa may moong nailhan sa FB nga maayo sad muwali na sa FB. Usahay, Father, kanang tagsara man jud kumaka kuan sa FB kay busy man pud ko pero usahay ganahan ko ni kuan Father Darwin si Father Darwin ganahan ko ni siya kay every time nga mulabay na siya sa akong wall adyo na siya nga ako nadyo na siya nga lilihon